kadungog naman ta aning mga sala nga skandal kana bang ang atong binuhatan maoy nakaangin sa atong isig katao aron sila makasala. Practically ang tanan giyong sala skandalos, makatakod gid na siya sa laing tao. Bisan gani ang sala ni Adan og ni Eva, dugay na kaito nahimo mang original sin. Apil na pod ning atong personal sins, mutakod gid na sa ato isig katao. Mao bitaw nga kanang ginikanan nga magsigig pamalikas, di lang gid na tuyoon, mutakod na ngadtos anak, mahimo sang mga himalikas ang mga anak. Munay gitawag og sala ni contaminate. Kana sang sala sa mga kalaway, pareha nang mag-display kas imong lawas, labi na mga babay nga hapit wa nay tabon, mas skandalay sad makahuna-huna sa laway ang mga nagtan-aw, apil ng pari usahay nana. Mga skandalos na. Pero dinhi sa atong ebanghelyo, sa akong pagpamalandong, gisumpay ni Hesus ang pagpasaylo. Niingon siya, kung ang imong isig katao makasalag kapito sa usa ka adlaw, nya muduol siya nimo mangayog pasaylo kapito sad pasaylua sad siya kapito. Unsa man mosunod mo aning klasihas instruction? Imong anak duwa computer, imong gibadlong ngayog sorry, uli kadiyot duwa na sa computer, imo na sang gibadlong ngayog sorry, uli kadiyot duwa na sa computer, makapasaylo kag kapito o imo na gyung laksiong dunggan? Di ka maminaw, ingnan bitaw ti ka mo ana maday ka no, ipanis dayon. Nya kamo unsa man ipanis o sigihan lang yung pasaylo? Oy. Nah, galisod gani mo ani. Galisod. Imong bana nangabit pagkabuntag nya pagkaudto lain na sa gikuyugan, pagkahapon lain na sa gikuyugan, pagkagabi lain na sa gikuyugan, sa man pasayloon. Imong silingan nga manuyupay, nangawat sa inyong balay pagkabuntag, pagkaudto balik na sagsaka, kawat na sad, sakpan nimo ngayog pasaylo, pasayloon, pagkahapon-hapon ngawat na sad, imo na sang gisakpan, ngayo na sag pasaylo, pagkagabi ngawat na sad. Masaman, pasayloon gapon. Na di na sana madapat sa ato padigid ita mosunod ni Kristo. Pero ang gibuhat ni Kristo ug ang gibuhat sa mga nagsunod ni Kristo, labi na ang mga santos nga atong gideklarar katong iyang mga apostoles, sobra pa sa instructions nga gihatag ni Kristo. Kaning giingong Kristo nga kung muduol nimo niya mangayog pasayloag kapito sa usa ka adlaw, kung makasag kapito, sa tinud-anay wa maghuwat si Kristo nga muduol niya ang mga tao og mangayog pasaylo. Wa gani mangayog pasaylo, iya nang gipasaylo. Kadto di ang nagsigig bato niya, gasigig hapak niya ngadtog mga latigo, kadtong gasigig hapak og lansang sa iyang kamot og tiil, naglansang niya sa cross og nagsigig bugal-bugal niya bisag nagbitay na siya sa cross. Wa man to mangayog pasaylo, pero unsa may gisulti ni Hesus? Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Nindot no? Ana, sa ato pa di ay ang pagpasaylo dako kay ni siya nga isyu sa atong kinabuhi. Kung di ta mo pasaylo sa atong isig katao,
kana bang daginuton ginato ang ilang ginagmayng sala ato ginang doki-dokion nya timan-an gina nato. Skandalos kay na siya, labi na gid nato nga niya sa simbahan. Kita ba nga nagsigig simba, ako nga nagsigig misa, nya kusog ang mutimaan anang mga sayop nga ginagmayng sayop timan-an yun daginuton ginagmaayo magsige nag-ingon ang atong isig ka tawo labi na tong dili kayo manimbahay naa man ta sa simbahan pagka istrikto din alang kita makasultig lain nya kung anon gidayon ana ba muna usahay daghang maglagot nako yung kanis father ba sige wali o niya kusog kayo mo daginot bisag kama bisag period daginuton ginani ay wa masag ko magkuan ana ninyo nga ako nang gisulti kay aron ako mong ingnon nga sad-an mo akong giingon ana aron ma-improve di ba ang teacher guning pare teaching ang among function isipare nga mao say function sa simbahan teaching sanctifying o governing ang pagtudlo ang pagpabalaan o ang pagpangulo mao nay tulo ka function sa pare dinhis parokya mao sa nay function sa simbahan dinhis kalibutan to teach people about the gospel, to sanctify people, and to govern people for heaven. Mao nang niingon tas atong tubag sa kanini ang sayn ani Salmo, aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Mao ni ang governing function ni Jesus dinhis kalibutan, governing function sa simbahan. Maubitaw nga diri sa atong unang pagbasa sa wisdom ni Solomon gitudluan ang mga leaders matod pa diri higugmaa ang hustisya kamong mga nagmando sa kalibutan ibutang sa tinuoray ang inyong mga hunahuna diha sa Ginoo ug pangitaa siya sa matinud-anon gayod kay ang Ginoo ang kaalam nga Dios nun dili mupuyo sa mga taong makasasala mubiya kuno na siya kanang mga tao bitaw nga kanang dili mga wa maning kamot sa pagkabalaan mubiya ang kaalam sa Dios nya unsa maning kaalam sa Dios ang holiness sa atong kinabuhi mubiya siya nya kinsa maning mga makasasala kanang di ka maong mupasaylo dili ka maong musabot dili ka maong mo tolerate sa mga panghitabo o sa mga binuhatan o sa sinultihan sa iyang isig katao si kuno bilingi ako no na imong tupad ing na magsigi kag pasaylo o magsigi yaw-yaw ing na kuno ing na ba imong tupad ba nasa inyong balay ba magsigi kag pasaylo o magsigi yaw-yaw congratulations sa magsigig pasaylo kay mahimo namong balaan dinhi bitaw sa atong parokya naa magid tay gipangbuhat nga para sa mga labing ubos kaning mga labing ubos mao gini sila ang ug ato gyud tan-awon ba marag maayong dili tabangan kay di man guni sila manimba nya di pa gini manimba mao pa gini sila magsigig sugal panahospista nga dili hinuon manimba dito sa kapilya inigmisa tuwa sa sugalan tuwa sa hantakan tuwa sa kanini ang tarian adtos mga kanang piryahan mao man ilang kasagaran di ba pero panahon silang panginahanglan sila bugas ayo dayon na ginahanglan sila og kanini ang mga paayos balay ayo dayon na ana pero panahon nga imong pasimbahon di na manimba kasagaran nasa noy uban pero kasagaran gyud dili nya unsa may itong buhaton aron ta makatabang nila kinahanglan ang atong kasing-kasing dispose nga mopasaylo
musabot o mo-tolerate sa ilang way of life. Aron ta makapadayon pagtubag sa ilang panginahanglan nga dili ta magbutang og kondisyon. Muna dinhi karon akong birthday karong November 24 naningkamo ta nga makahatag og kaning expression of love ngadto sa labing ubos. Muna kasagaran ani nila di gyud kay ni mga hinimbahon na ingon ako, Father, kani bang atong tagaag bugas kadto lang Aktibos Kapilya? Nako ayaw kay kasagaras Aktibos Kapilya arang-arang man na pagkabutang. Nya kana sang insya kaning ipaayong balay, Father, bisag dili Katoliko. Nako bisag dili Katoliko. Basta gubaon jud kay balay, ato ginang ayuhon. Basta pinakaguba gyud ilang balay. Di na nakinahanglag Katoliko pa na. Ngano man, aron atong mapakita nga ang atong kasing-kasing mapasayloon. Mausad na ang gisulti ni Kristo. Mianhi ko para sa mga makasasala. Nianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabos. Pasabot gihigugma ni Hesus ang mga kabos kaayo. Nya kasagaras mga kabos kanang naturally poor ba? Pulos ni sila mga dili mo ila Ginoo. Kasagaran. Pero gihigugmas Ginoo ngano man maglisod man sila ila Ginoo kay wa man sila time to listen og pag-adto aning mga simbahan kay nagbinugnuay man sila sa ilang kinabuhi. Mura sila isda ba nga gisod sa aquarium nga di gid sila katulin kay naara gid sila diha sigana. Lahi sa mga langgam lupad nga tuglayo makakita sila laing kamatuoran, pero kining mga isda in town nga naa sa aquarium natuyok-tuyok lang sila diha. Mao na ang mga kabos gigapos sa ilang kahimtang. Mao na ingos Kristo to set free sa mga gipang bilanggo. Mao ni atong himuon. Og tungod ni ini, sige kog pakauwaw ninyo og baligyak slat. Uwaw ba ya? Na may pipila nga mo comment nako, Pader, ang imo bang mga wali pero medyo maapil ang slat. Nako, saon man gyud nga ako maning i-integrate sa akong humili kay mao man ni ang mensahe para nako ngadto sa Ginoo, pero uwaw ba ya? Pero andang ko magpakauwaw kay di man sa di para ako. Maobit ang gislat na to kay gipahiluna ni sa usa ka tumong. O para ako pa ni sige ra jud kog baligya bahalag wa nay tumong kay total para bulsa man dili para ni siya sa mga kabos nga nagkinahanglan. Mo na salamat kay ninyo nga bisag ang uban gialingog-ngogan labi na sa tong dili kayo perming mo palit og slat balingog-ngogan man na. Pero kadtong mga nahigugma pagpalit og slat lipay kay istanan. Sige, lingay mong tupad ing na malipay ka inighisgot ni Father og slat. Ing na kono. Tanawa di ba ang uban wa mulingi, wa man na sila malipay. Mao na nga ako gining hisgutan ngano man i-integrate ni sa mensahe sa Ginoo. Mao na ako ni ring i-update ninyo. Salamat sa mga ni uban aning akong kausa sa pagpakauwaw para sa mga kabos. Kay ni anatay mga halin ang atong sitiyo, ang atong special slot niabot ng atong halin og 16,828 slots, 23,172 slots na lang ang available. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Unya ang ato sang DSAP investment slot ang atong halin niabot na og 111 nya 29 slots na lang ang available o nya 98 na ka-slots ang atong nadawat nga actual investment. Pakpak na sa kanindot ana nya sa ato sang bag-ong gibalik nga SBF DAG kagahapon man ni nato gibalik para sa atong kumbento tag 500 ni per slot. Nahalinan sa tag 41 ka slots gahapon. Nanasay inahinay lang ta
napay 59,959. Ang pagpakauwaw para sa kaayuhan sa uban, nindot kaayo. Kadto bitang holy pads, usa man tos atong gipabagaan og naong dinhi siging baligya, no? Nya natuman gyud ang retreat sa mga pari. Dili baya tanang pari ni apil sa retreat nakauyo nako. Nabayay mga pari nga nagsigi sag pangatake nako. Pero apil sa sila dito sa retreat, apil po sila sa akong gipakauwawan pagpangayo para madayon ang maong retreat. So muna gitawag og forgiving hearts. Kana bang di ko mag-mind nga kining akong gitabangan, muunay niglibak nako, muunay nigdaot nako. Wa man sa ni siya ayo, ana. Dili ay. Mao na siya ang atong buhaton nga maghatag itag forgiveness. Ngano man ang makapabawi sa aning skandal, kaning sin of scandal is sacrifice. Kanang kamautang moantos para sa nakasala nato. Mao na si Kristo, gibawi niya ang scandal of the cross. Kay ang scandal sa cross nga ang bitayon sa cross kadto ra gyung makasasala. Sa dihang si Kristo gibitay sa cross nga way sala og naghimog pasaylo, nahimo ang cross nga simbolo sa kaluwasan, simbolo sa pagpasaylo. Munang pirmi gitang magamit anang cross kay naa diha ang tuburan sa atong kaluwasan. Naa sa diha ang atong kadaugan batok sa dautan, ang pag-antos. Mao na nga ato ning padayonon, mulikay ta sa skandal o mulikay ta nga di ta ma-scandalized pinaagi sa pagpasaylo, maglikay sa ta nga dili ta skandalos sa uban pinaagi sa pagpasaylo. Dili ta magsigi og away-away labi na gitang niya sa simbahan. Skandalos kaayo, mo bitaw na ang atong Santo Papa mihangyo namong mga kaparian nga palihog ihunong na ning mga sexual scandals, kaning pagka-materialistic nato o pipila nato nga mga pari, mga obispo, apil pang mga kardinal, kay very scandalous ni kalibutan nga kita nga nagprofess og balaang kinabuhi mao na hinuoy nagpatambok sa atong kaugalingon pinaagi aning mga material nga butang. Kita nga mao'y dangpanan sa mga tao nga mga nanginahanglan nga alimahan, mao na hinuoy mumulisted niining maong mga gitawag nato mga huyang nga mga katawhan. Ang term ana nila vulnerable young or vulnerable adult. Mao na nga challenge gini ang pagpuyo sa kinabuhing balaan, pero magsugod na sa atong kasing-kasing. Andam unta tang moantos, andam tang magpakauwaw para sa atong isig katao. Bisan pag ilatang sigihag daot, bisan pag sigihan tanlag panginsulto, sige lang gyapon tag higugma. Sige, lingi katapusan imong tupad. Ing nabsugod karon din agit ta magdumot ha. Sige. Nawa nagidumot. Sige. Nindog na ta.